O karon guys, di pa gasa ka maabtik na kusinero. Ani karon sa sapa, pinaspasay kaso nang hugas og kaha. Ara hinluan na nat. Okay. Agad-agan guys, murag gigukod. Hi guys, kami sa Tindulman. Balit may og karne. Kay anong lutuon ato. Sa farmhouse ni Ante. Tara. Uli na sa mahangin. Kami karon sa merkado sa Tindulman. Okay. Abot na kami. Bit-bitan na longgaan. Na ugo ha. Sige ha, Brad. Asa gani yung bay ganito? Ayun ng baka kay dugay ka na. Di na magsinigang og baboy. Sinigang nga baboy o beef Lipstick nga baka. Dag baka mauni. O karon guys, ani ay among mga maabtik nga kusinero kini si Wuwag. Oh, da. O karon guys, di pa gasa ka maabtik na kusinero. Ani karon sa sapa, pinaspasay kaso nang hugas og kaha marag gigukod. Si Along Yanbars alias Kickstick Siruan ng Jang Channel. Mao ni si Along Yanbars kinaabtikan pod purya bujag. Napay pinising. Sa guys. Tanawa guys. Di asal dazong. Dai sandazong dari dia. Arang abtika pod purya bujag. Arang hinluan na nat. Hinlu ka jud pagka hugas. Agad-agan guys, murag gigukod. Nga sila naman gud atong abuhan kusog nagkadyo. Ang guys kay ni amay dang kahoy nga grabing kusog musiga. Na tegas man ni si Ja. Ngoni nga maajo jud kaadyo isugnod. Alas 5 na par. Tanawa kusog musiga. Ante. Lami jud tugas nga kahoy na isugnod. Ako na ana par, magkapahuay ka par. Tapasa lang, pawasa. Kami today. Pag isnak sa la. Mo ilang kayo na dyan? Na. Mo ni say panghalo ni sa sinigang. Na anay Carlan. Yan na lagi sana suwag, alas ka ha. Magkuan ni siya guys. Mag lutog sinigang nga barabuy. Kami gusto gaman ni ganing tugas gikan sa ibabaw ning mga kahuja. Ay. Among bisita Di sa ko. Kukray mo or hindi sa ko. Ha? Kukray mo sis? Ay isnak sa. Sis. Timplahan ka kanang asa. Kahoy nga tugas di palitan jud musiga. Ang lami lalo kahoy. Tug baliungan. Wa ni kahoy. Nay daghang kahoy sa ibabaw. Na amang dana agi kasi ibabaw, tugas. Usuga musiga. Aman danas amo ang kahoy. Wa ko tumanganak lagi siguro pod. Wa Na alami ka jud kahoy na. anak ina ka pramahu. Ay nagapi mo. Laki. Ha. Wala kay anak. Kuan pa na siya. Damay pagunda na nahon da 20 mag 21 na nas darong September. Mao ba? Butan pod. Okay ramang pod. Nalaki po'y pagka ba karong mga bata kay naram sa cellphone na mag-atubang. Yan guys, ang uli na sila. Nani manihapon. Type sa ubos sa inyong mga comment kung sa inyong istorya. Like, share Nawa bibo kadto sila dari nangaon. Halawa. Ay ante, di ana sila nanihapon na. Naluto na ag sinabaw nga sinigang. Ug naman tay katong long ag katong baka. Ag man ato pohon long latanan. Na Nangaana sila ante bibo kaadyo buyag.
Kaon niya na, ito paut na. Pakuha niya naman. Hmm? Adi sila. Ante. Arang nagsining kalamian og nanay suga. Puhon. Hmm? Sinabaw nga sinigang. Agbakag mala to puhon ante. Alam mo diha, sige. Paglangalangan mo diha. Okay guys, maura to.